Minus kapitan ay nga miss kalagkalag din isulong sa kay kalagkalag mo ni siya ay sa ungungo na imo. Ka-pretty ay! Buwaga romtor. Pagsara! Mo ni salida nga train na hubsan. Katawa na anak. Katawas mga bata. Nga naman. Isa dili man ang katong train na hubsan. O sa letrag. Tuko, naligsan. Sulob na imo, nildo tagaila. Kana kay guwapa. Hindi, gwapa kay Kana Kana. kay kita na pagulbag. Oh. Dato kita daw sige tang siyo. Wa kita kapalit bago. Asa mo kita kuig puro sa limpo. O niya green horse na dayo. Ay isa lang tanig ba na biyata. Wow. Mura jog toko na hubsan. Mura nagbalot na hubsan. Naligo nito ko, buot ka. Okay. Dalion talaga kay Toknaw na. Aksyon nagbuto do. Sige, ato ni tawago no. Miss Talo 2023. Ang contestant Talo, baklagsad mo. Pagkakasya na rin ka Marisa. Ready, number 1. Pinagbalag mo daw. Guapa ha? Di ka side. Siksi ha? Tunga. Potot lang. Ay, kailangan may bangkito. Pag kahon niya sa Red Horse, matungto. Ayaw. Hindi ka ginhawa. Ano ka first time, ana? Laway, para masod. Ilayang kopot, mapaslot. Okay, what is your toy? Kasi ito eh. Saan to eh? Sa toyo ni mo, iyaw do. Ang pasabot na ko sa inyong stage name. Pangalan si Entablado. Okay, good evening ladies and gentlemen. My stage name is Sassy Baby. Wow! Apa sa stage ni mo yun? Ay, ang pangalan Sassy Baby. Kung muiko pa rin, murag sarsas tai. What is your real name? Tinood pangalan. My real name is May Mancao Maranga. Basing na siya igagaw din sa Argao, yung mama kabaw, yung papa mangga. Og Sir Katon, mga agaw. Ang tinood, way igagaw. Sila ay edad. How much your birth certificate? Okay, how much mo palit ka? Edad, pila edad? Sweet 16. Ay pamakag, nagsaling ka, guwapa ka. Ako isulti na kay anak usa. Sulti sa edad. 20. Di na may tinood ka, ay bayre. Oy ka, 25 taon. O, guwapa lang, huwartag na. Sunod. Sunod. Sukod sa lawas. Sukod sa lawas. Nadi sukod ang liog. Drugs. Hindi man ni perfect akong body. Unsingan, Di perfect. paminaw. Okay ra jud dili perfect kay iya masakan dili check.